Labing gamahanan nga Dios among amahan nga nasa langit, dalaygon kay Ginoo, Lord God, sa among kinabuhi. Daghang salamat, Lord God, sa mga napaabot namo Ginoo, Lord God, sa mga kalampuanan, Lord. Ikaw nahibalo unsay pagayo, ikaw among giagad, Lord. Lord, sa mga katubagan, Lord God, ikaw man ang imong ginalantaw, ang imong ginabuhat kanunay, alang man sa among kayo. Lord, sa among pag-isgot sa imong pulong, Lord, panalangin kami, andama kami, Lord, ikaw, Lord, ang saligan, na dumala sa tanan, Lord, ang mga kasignasin na huna, ang masintro sa pagpaminaw sa imong yano ng sa bisan ako, Lord, ng imong instrumento, imong tagabliyon, ikaw, Lord, ang mga dumala, balang espiritu, magkapamuhat ka sa matagos sa Ginoo. Salamat po Diyos, talagang ka sa ngalan ni Jesus. Amen. O, amen. Himong igsoon, ang Filipos, kapitulo 1, versikulo 15 tayo sa 20 na kanayon. Hinoon, pipila kanila nagsangyaw kang Kristo tungod sa kasina ug pag-indigay. Apan ang uban nagsangyaw kaniya sa maayong kabubuton. Gibuhat nila kini pinasikad sa gugma kay nasayod man sila na ang Dios naghatag kanako sa buluhaton sa pagpanalipod sa ebanghelyo. Ang uban apan ang uban wala magsangyaw kang Kristo sa kinasingkasing gayon. Kundili tungod kay buot silang magpadako sa ilang kagalingon aron kadugangan ang kalisod nga giangtos ko sa bilangguan. Apan kini walay balik kanako. Gikalipay ko kini basta lang isangyaw si Kristo sa bisan unsang paagi. Giwi man umatarong ang tuyo ug magpadayon ang akong kalipay. Kay nasayod ako nga tungod sa inyong mga pag-ampo ug sa panabang sa Espiritu ni sa Kristo, buhian gayud ako. Ang dako kong tinguha o paglaom mao nga dili gayud nako pagyason ang pagtuman sa akong katungtanan. Pagmaisog Ginoo nako sa tanang panahon, labi na gayud ing panahon na aron makapasidungog ako kang Kristo, buhi man ako o patay. Mao kana pulong sa Dios nga atong pagahisgutan ining kagabi. So sa atong previous mensahe no, nagpasalamat sa Dios si Apostol Pablo sa mga miunong sa buluhaton. Yan kini giampo, yang gidasig taliwala sa mga kalisdanan, na diha sa kalisdanan na mo na hinungdan nga nabaniog ang maayong balita, ang gospel ng maghatag kaluwasan, no? O naligton ang katawhan. Ug sa atong context sa atong gibasa, sa verse 14, tungod sa akong pagabilanggo, misamot ang pagsalig sa kadaghanan sa mga kaigsunan diha sa Ginoo, milabi pagayon ang ilang kaisog sa pagsangyaw sa mensahe sa Dios sa walay kung kahagdaw. Pagatan ng guluhan ang motibo sa pagsangyaw. Una nga motibo, kining sakto nga motibo. Verse 14, misamot ang ilang pagsalig sa Ginoo, ilabi ang ilang kaisog sa pagsangyaw sa mensahe sa Dios. Ang ang pure, genuine, kini sila ang mga original, no? Kini sila ang mga loyal ang espiritu, no? Tungod sa response ni Pablo sa sitwasyon ug sa pagpamuhat sa Dios sa iyang kinabuhi, no? Mo na nga ang mga kastahanon adunay saktong motibo sa ilang pagsangyaw sa may balita sa kaluwasan, no? Ang giingon ngadto sa mga katawhanan. Kini sila ang mga nagsangyaw nga matinud-anon para sa kahinayaan sa Dios, nag-obey sa Ginoo aron ibanihog ang maayong balita sa kaluwasan, no? Ang Marcos 16:15 mingon siya kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug sangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang tawo, no? Ang verse 24 sa Mateo 24 verse 14, kung kining maayong balita may tungod sa paghari sa Dios, iwali ngadto sa tibuok kalibutan aron masayod nini ang tanang tawo niya maabot ang katapusan, no? Ang context nini mga igsoon, direct audience nini ang dusig ka mga tinunan. Pero dili nila malupang tibuok kalibutan. Ilang mo sangyawan, no?
ug di naman nila makaya kung walay suporta, ha? Kung naay evangelist, naay pastors, naapoy uban nga mga workers, mga servant nga moabang kanila, no? Kani sila ang dili mapugnan, no? Bisan sa mga kalistanan, no? Bisan daghang babag, bisan daghang mubabag, dili sila mapugnan, no? Dili madalag hadlok-hadlokon nga mga priso, no? Anda mabilanggo o anda mamatay, masangyaw lang ang gospel. Ay nga na, ang paghatag nila importansya sa gospel. Maisugod, kani sila ang mga maayo, sakto ang motibo. Ang Galacia 2:20, gilansang ako uban kang Kristo dito sa cross, kusa dili na ako nabuhi, dili si Kristo na nga niya kanako. Kining kinabuhi ko karon, akong gikinabuhi diha sa akong pagtuo sa anak sa Dios na gugma, tugyan sa gulingon alang kanako, no? Ang ilang kinabuhi, ilan ang ihalad kay kini iya naman sa Ginoo, no? Ang Lucas 9:24 kay ang buot magluwas sa iyang kinabuhi, kawad-an hinuon niini apan ang kawad-an sa kinabuhi tungod kanako magluwas mga magpinalawan ang paniguro sa kagalingon mo na hinuoy manalanganin, no? Pero ang anda mo risgo para kang Kristo mabulahan. Then mga igsoon, no? Ang Dios rosab ang provide niya na mga igsoon ngano nga ingana ang kasinatian ingana ang response ni Pablo, ang response sa mga katawhan ngadto panahon na dito sa Pilipos. Ang Dios nga na ang nag-provide na o sa iya po mahatag ang himaya. Tungod sa atong pagtuo kang Kristo Jesus. Sa iya ang himaya. Ang Salmo 115:1, ikaw lamang o Ginoo. Ikaw lamang o dili kami ang ngayang pasidugan. Tungod sa imong gugma nga walay paglubad o sa imong pagka mapinagtahan. No? Ang ang sakto motibo walay ah, pagpasidungog no, sa iyang kagalingon kundi sa Dios. No? Si Jesus, example mismo, no? Siyang good model, no? Ingon niya sa John 8:50, sa unang bahin, wala ako magtinguha og dungog alang sa akong kaugalingon. Wala niya, wala siya nagpasikat pa. So, muna ang iyang ipakita sa karon, no? Ang motibo sa pagsangyaw, kini ang unang motibo, ang sakto motibo. Adunay maayong kabuton sa pagsangyaw, o ang sunod, pinasikan sa gugma, uban ang kahibalo. Verse 16, gibuhat nila kini, pinasikan sa gugma, kay nasayod man sila ng Dios, naghatag kanako sa buluhaton, sa pagpanalipod sa Ebanghelyo. No? They do it out of love. Niawas ang gugma, tulak ng love sa Dios. No? Niawas, overflow ang gugma sa Dios kanila. Na muna nga ilang napasinati sa katawhan, pasinati pa nila sa usag-usa. Di preach, nagsangyaw sila tungod kay gigugma nila si Pablo nga gisakit o gipriso, no? Gigugma nila ang Dios nga naggugma ng Pablo ug kanilang tanan, no? Ilang ipakita ang kadasig kaisog, no? Sa tungod ni anak badasig usab si Pablo, no? Nagbinaluay sila kay sila nadasig man sa kahimtang ni Pablo, gisulatan silang pagdasig, no? So, ingana mga iso, gugma uban ang kahibalo kay sila nakabalo nga kini si Pablo sinugo sa Dios, no? Aron mo depensa sa una ug matuod nga mensahe sa mga balita sa kaluwasan. Gospel mga iso, no? So kitang tanan usab giauhag aron malipod sa kamatuoran, labanan atong pagtuo. Ang Jude 1:3 sa katapusang bahin, pag-auhag kaninyo sa pagpadayon, paglaban sa pagtuo nga magkausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Sa verse 4 kay may pikila. Kada utang mga tao nga mihilom pagtipon kanato, sulod gid silang pundok. Dugay nang nahisulat ang silot nga angay nga alang kanila. Ituis nilang mensahe may tungod sa grasya sa atong Dios aron may ikapasangan sila sa tawtan nilang mga buhat. Sa ingon ni ana, isalikoy nila si Kristo ang bugtong natong agalon o Ginoo. So muna mga igsoon sa gibuhat ni Pablo, ang ayan gid siya suportahan kay iyang gibuhat ang responsibilidad isip tinawag sa Dios, sugo sa Dios aron depensahan ang gospel, no? Kung dili kang mubuhat ana mga igsoon, sama nga atong gipaliwala ang mayo nga ehemplo ni Pablo,
ug ang awhang sa Dios. Paglaban ang atong pagtuo. No? John 7:17, ang magbuhat sa sugo sa Dios may balo. Kung nga akong tudlo, gikan pa sa Dios, nagsulti ba lamang ako sa kagalingan kong pagbuot. No? Atong makita na si Jesus mismo gisulti anak na nga kung buot ka mo buhat sa sugo sa Dios, may balaan ni mga kanigikan sa Dios. Basig lahi ang sugo. No? Sa si Jesus mo na ang iyang kinabuhi, si Pablo mo na ang iyang mayo nga ehemplo, si Jesus usab mao na niya. May ehemplo bubuhat sa iyang katungdanan isip alagad. Si Jesus po siya pagani na ang iyang gibuhat. Gihimo ganin niya pagkaon. Importante kay pagkaon. May gihimong kuan, ha? Ang iyang pagkaon mao ang pagtuman to do the will of God. Pagtuman sa kabubuton sa Dios padala kaniya, ha? Ang iyang pagtuman, pag-ubi bisan sa iyang hangtod sa iyang kamatayan, ha? So muna mga igsoon, motibo sa pagsangyaw, adunay saktong motibo, mayong kabubuton, goodwill, o pinasikat sa gugma o ang kaibalo. Dayon diri din ta, ikaduha nga punto, ang sayop ang motibo, no? Kini sila ang mga motibo nga pinasikat sa dautan nga kasing-kasing. Verse 15, Hinoon pipila kanila nagsangyaw kang Kristo tungod sa kasina ug pag-indigay sa unang nga bahin, no? Dili ni sila tinawag, no? Kung mo sila tulod lang ni or na ay nagkainganyo nila nga moawat-awat, no? Magsina-sina, ibog-ibog lang ni sila na pasikatay, rivalry na sila ng mga igsoon. Kumpit ang ilang kanini. Kaya na sila yung mga misguided ng mga tinguha. No? Lahi ang ilang kasing-kasing, no? Sa ilang pagsangyaw. Kasangyaw gihapon sila pero lahi. No? Kasangyaw gihapon sila kay Kristo. No? Apan siguro na may mga dugang. No? Sama karon sa mga kasagaran. No? Ang kaluwasan, ang gospel plus baptism. Ang uban plus magpamimbro ka sa ilang sa pundok, no? Dahil ang uban nagasangyaw Kristo plus prosperity, no? Ang uban nagasangyaw kung Kristo plus good works. Ang uban nagasangyaw plus balaod, no? Ang uban nagasangyaw plus ritual, no? Kay lagi kasi na lang, no? Sangyaw po tagato, pero pag Pinoy na nag-post mo ba, no? Sa Facebook, no? Kanig yung Pinoy, kung naay magbaligya, karon mo, sana, kami Chakoy or Butsi, pagkauma, na po yung baligya o tawat ba na? Na, mga igsoon, bahalag di magkadima o basta kay mga kompetensyahan lang, na? Sa naitabo kung Pablo mga igsoon, kung nahagit ang mga tinuod ng mga sakto ang motibo sa pagsangyaw, nahagit po ang mga piki, no? Pinasikat sa ilang datang kasing-kasing. Verse 17, apan ang uban wala magsangyaw kang Kristo sa kinasing-kasing kaya. Sangyaw po sila kang Kristo, no dili sakto ang kasing-kasing, no? Kundi tungod kay buot silang magpadako sa ilang kaugalingon aron kadugangan ang kalisod nga giantos ko sa bilangguan, no? Buot nila nga magul si Pablo, no? Makan madugangan ang iyang kasakit, no? Murag na ilang gibinuangan, ilang gipakaminusan, no? Pagsangyaw, no? Ilang gipataas ang ilang kaugalingon, na sila self ambition, dili sincero, no? Gani kung ato mabasa no, sa unahan ang ipangtudlo, no? Ang kinahanglanon ni observation sa ceremonial law, no? Apan mga igsoon bisan pa niya ang tanan, no? Ang gingon ni Apostol Pablo sa verse 18, apan kini walay balik kanako, gikalipay ko ni basta lang isang iya si Kristo sa bisan unsang paagi hiwi man matarong tuyo. Magpadayon ang akong kalipay. No? Katingalahan, no? Ang ipangita ni Pablo, dili hakog ang iyang kinaiya, no? Bisan ang uban, nila ang ilang own repetition, no? Take advantage sila kay ang leader sa mga Kristiyanos Pablo, na Kristo, no? O dito dahil sila nihimo sila pangalan no? Sa natad sa pagsangyaw. Bisan mali lang motibo, pero pwede gid gihapon, no? Ganito sa Ginoo. Ang importante, ano yan, nga ikalipay, na nasangya si Kristo, magpadayon, malipayon, magsangyaw, ya, kaya ang Diyos na ang magduluna sa tanan. Ang Diyos may balong musilot ug manalangin, ha?
Galacia 1:9, sa gisulti na namo karon sublion ko pag-ingon. Kung may magwali kaninyo, may balita nga lahi sa inyo na dawat patinonglos niya. Ha? Yan ato kan mga igso, no? Kung nasamta na to, no? Na nasamta na ni Pablo ang kaalam sa Dios. Kaya nga kamaayo taliwala sa mga pagantos, no? Ang iyang kalipay wala na magbase sa sitwasyon sa tao, no? Kundi sa dakong panalangin, dakong kalipay, dakong paglaom nga mahatag sa gospel, no? Ka igo, no? Sa gospel. Bisan ang uban kapinanto lang, kapinuang lang, sila manupag sa Ginoo. Basta kay gibuhat niya ang iyang responsibilidad. Ang dilingan nga uyon si Pablo sa ilang style, no? Mali, no? Kundi nga bisan sa maling panghitabo. Gani unsa nitabo sa mas na paniog na hinon ang gospel sa iyang pagkapriso. Ganipod karon ana po yung mga mali nga mga preacher, nagsangya, no? Pero bisan pa niya na mga igsoon, kaya gamiton sa Dios for the better progress. Nga mabaniog ang gospel kung malig-on ang katawan. No? Ano mga igsoon, no? Nga diya sa mga maka ano sa makita nato ng makaingon ta. Mas maayo po yun yung mga mali, mga teaching kay kugi pa kay musangyaw. So sa kasimana, kaupat, na katulo, no? Kita, once a year, or sa ba, uh, kada bulan, dagdugay, na? Sa, mahagit, no? Mahagit ang mga kastahan kung mas active ang mga piki po, no? Mas mabirata, no? Mas maningkamot, no? So, naay mga katuyuan, yan ang mas nakaingon si Pablo nga, okay lang, di bali na. Basta masangyaw si Kristo, no? Si ang Ginoo na ang mamuhat. No? Verse 19, kinasayad ako na tungod sa inyong mga pag-ampog sa panabang sa Espiritu ni Kristo, buhian gayud ako. Verse 20, and ako kung tinguha o paglaom, mao nga dili gayud na ako pagkason, ang pagtuman sa akong katungdanan. Pagpaiso, Ginoo na ako sa tanang panahon. Labi na gayud ng panahon na aron makapasidungog ako kay Kristo, buhi man o patay. No? Kabalo si Pablo, na mga igsoon, nag-ampo, naa ang balang Espiritu sa iyang kinabuhi, no? Espiritu ni Kristo Jesus, no? Mao nga nahilo na siya, nahupay gihapon siya, gani nakadasig ko siya, no? Bisan siya na sa prison, no? Kabalo si Pablo nga pwede siya buhian o pwede siya patyon, no? Pero gisalig niya ang tanan kang Kristo nga luwason siya buhi man o patay, no? Na may uban nga abi na to luyan niya, namatay gid siya, no? Wala man siya naayuhan sa iyang uh, tawhanon nga lawas, pero dito sa langit klaro ang iyang kaayuhan, klaro ang iyang kaluwasan. No? Dili na to imong ending luoy ang kamatayon, no? Wala na. Wala na sa kani Pablo. Tinguha gayud niya nga may sangya sa Kristo. Walay pagkatalaw, walay pagkaulaw. Ang gusto niya nga may bayaw sa Kristo, patay man siya ubuhi man siya. Ha? Para kang Pablo nga ang pag to live meant to tell others about Christ. Buhi pa ka, aron tingnan nimo ang uban may tungod ni Kristo. Munang tibok purpose atong pagkabuhi, ha? Aron mo sulti boldly for Christ to become more like Him mga iso. Mga sama kang Kristo Jesus, no? Para kang Pablo, para sa Ginoo ang tanan niyang pagabuhaton. Para kaniya kabahin ang Ginoo kanunay, ha? Giingon niya dili siya mo pakyas siya ang katungdanan. Kay kabalo siya ang Dios dili ang pakyas sa iyang mga saad labi na ang kasiguruhan sa kaluwasan. Ato ba nang gituan magson? Amen. Magson. Pagani pwede man ma-depress, ma-discourage, ma-dismaya, ulam yun siya siyang kawalay paglaom, pero lahi ang response, lahi ang manitabo ng paglaom. Ang iyang giilang, na preso siya, kay kini itakda ng daan sa Diyos. Gani ang iyang pagkapriso, kung may naghatod sa gospel dito, sa presohan. O, hinungdan nga nakasulat siya mga pagdasig, kung muna ito nabasa sa New Testament sa Filipos. No? Ang iyang pag-ampo sa Filipos, ang panabang sa balance. Nakita niya mas itinaw kang Pablo ang nahitabo kaniya. Para sa iya, mas may pang
mamatay kaysa mabuhi, no? Kaya ang kamatayon mo man mag-remove kanato gikan sa kalibutanan ng mga troubles, no? O mabot ang panahon. Kana nga panahon makita nato si Kristo face to face. Amen mo sa ang First John 3 to, minahal ko mga igsoon, kita karon mga anak na sa Dios, wala pa nato matino kung maunsa gayud kunya kita apan nasayran nato mao nga inigabot na ni Kristo may sama kita kaniya kay makita man nato siya sa iya gayong pagkasiya. No? Iklaro na ni Paul nga ang kinabuhi sakripisyo kana ngadto sa Dios. But if you're not ready to die, then you're not ready to live. Kinahanglan ready ta na mamatay. Inoon, himo na tong klaro ang atong eternal nga destiny diha sa atong matinadaanan nga pagpangalagat. Devoted life, no? Sa unsa gyud ang importante kaayo sa kinabuhi sa tao. Sa walay pagkadlok uban sa tabang sa Dios, masakyaw ang may balita sa kalawasan at sa uban. No? Sa atong simple nga application, no? Sa ato layo ra man kayo ang presyo sa mga nagsangyaw. Wala kayo paglutos. Libre kayo, free kayo, gawas nun kayo ta mga sangyaw, no? Pero di pagid mahimo, no? Or musuporta man lang sa nagsangyaw, no? Kaya sa ako naging giniya, no? Nga, ang 12 disciples mo ay target audience, silang direct nga giingnan Ginoong Hesus, isugo ni Ginoong Hesus nga isang niya sa tibuok kalibutan, di pa nila malukop. Na? So, apil ta niya na, o dili ko na kaya sa mga pastor, preacher lang, na bajiles, dili na kinahanglan sa uban ng mga suporta, willing mo risko, willing mo halad silang kinabuhi, alang masangya lang ang may balita sa kaluwasan ngadto sa uban. Oh, kana ang atong tutukan dili ang mga negatibo, mga dautan, mga bakak, no? Mga maot, no? Nga pwede makadismaya sa tao. No? May pakpak ang balita, dali na kayo abot, basta gani dautan, no? Excited kayo mo balita. No? Imbis ang maing balita, na makahumpay sa tanan, sa bisan ng sang yatubang, dili na hinoan, no? So, dasig ka na ito mga igsoon, sakto nga motibo, sangyo ta. Suporta ta sa nagsangyo. Ideal, atong voluntary, atong moral, no? Atong kinabuhi, atong financial, out of love, also voluntary suporta alang sa evangelistic effort, no? Kana nga word sa dugang application, no? Naman kita mga kalisdanan karon or nabaguhan ba ta sa asang tagibutan sa Ginoo, sa trabahoan man o sa posisyon, no? Atong ibutang sa atong mga kasing-kasing no na pagibutang kita sa Dios kay mo ang gusto nga diha ta moalangan, no? Ang gusto niya nga matulad-anan ta nga moalagad o malipayon hangtod nga ibalhin sa niya sa next assignment or next target sa ato sa gamay nga pagtulunan, no? Dili tanan nagsangyaw sakto, dili tanan nagsangyaw kaymutan sa Dios, dili tanan nagsangyaw epektibo, apan ang tanan pwede magamit sa Dios alang sa pag-uswag sa mayang balita sa kaluwasan, gospel mga igsoon. Sa atong konklusyon, no? Sa atong nakita tibos pagsangyaw na sakto kanang naghimo sa maayong kabubuton, naghimo pinasikat sa gugma o ng kaibalo dahil na apoy naghimo sa sayop ng tibo pinasikat sa daotang kasing at panbisan pa dilig sa bayan. Ang importante na sangyaw si Kristo, siya na ang mupahiluna na yan ng tanan, padayon lang kita sa malipayong pagtuman sa atong mga kapuntahan na itibutan ka na to. Atong imuon ka na out of love again. Amen. So, wala po ta. Labing gamahan nga Diyos, ang mga amahan. Dagang salamat, Lord God, sa mga kamatsuran. Dapat nadungog karon ang pag-ampo amahan. Magmabungahon sa mga kinaiya. Magmabungahon sa Lord ngadto sa uban. Gamiton mo, Lord, ang among mga kinabuhi iya sa pagsangyaw or pagsuporta sa mga nagsangyaw sa mensahe sa mga balita sa kaluwasan kita. Dalay ko Diyos, sa ngalan ng Ginoo Jesus. Amen.
Salamat sa Diyos mo.